Ipang-deploy na ang kapulisan sa Dakbayan sa Talisay alang sa mga Christmas-related activities sa Dakbayan sugod karong Domingo. Ano ang report ni Femery Dumabo? Adunay grupo sa Talisay City Police ang gitagana alang sa mga kalihukan sa Pasko sa syudad. Kinanggitugan sa Hepe Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa. Ilabi na nga karong Domingo, Disyembre 10, himuon ang sunod-sunod nga Christmas tree lighting sa plaza sa Barangay Poblasyon o sa compound sa Talisay City Hall. We are ready na. We have already prepared our deployment for this Christmas season. So, we maximize our personnel. Dinhi sa plaza sa Barangay Poblasyon, musugat kanimo ang colorful kaayo nga decoration nga sagad shades of color pink ang makakuha gyud sa imong atensyon. Ilabi na kining giporma nga carousel ride ug ang mga naglupad nga susamag mga hot air balloons din sakay niini ang nagkadiyang cartoon characters. Makapalipay tan-awon di lang sa mga bata, lakip na sa mga hamtong. Naumanhuman na usab kining Christmas decoration dinhi sa Talisay City Hall. Din ang plaza niini ang susama gyud nga naa ka sa Carnival. Tungod kay tema nila ning tuigang Christmas decoration sa Talisay City Government mao ang Carnival Magic in Talisay City. Karong Domingo usab sugdan ang Christmas Trade Fair dinhi sa Poblasyon Park o sa Talisay City Hall. Samtang dugang ni Magbanwa nga lahos na ang ilang deployment alang unya sa Misa de Gallo nga magsugod na usab sa sunod nga Sabado, Disyembre 16. Hangtod na usab sa pagsugat sa bagong tuig. Apan bisan kun focus sila sa kapulisan sa mga Christmas activities, gipasalig sa Talisay City Police nga padayon usab ang ilang mga operasyon batok sa illegal nga drogas o guban pang krimen. Ang atong mga drug enforcement unit personnel is not part of the beat patrol. So we have personnel dedicated for that mga drug operations. So kato sila is dedicated na to sila. So hindi na to na maputol ang atong mga drug operations. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.